Mga kaigsunan, uban sa akong banay, asawa nga si Pureza o anak na si Trisha. Tubuti ako nga mapahalipay kaninyong tanan atol sa atong kasaulugan sa Pasko sa pagkatao sa atong manunubos. Bisan tuod nag-atubang kita sa mga hagit sa pandemya, atong padayunon ang atong mga pasalamat ug mga kabibo sa atong tagsa-tagsang banay, atong komunidad, labi na gayud sa atong mga simbahan. Tungod kay kini mao ang adlaw sa pagsadya ug sa pagpasalamat sa atong labaw nga kinahanglan. Kinaot nga atong kasaulugan makapalikon sa atong Kristohanong kapilingban alang usab sa atong dugang pang mga grasya karon tuiga nagdipatos ug sa maabot nga bag-ong tuig. Kanatong tanan panghinaot sa usa ka malipayon o sadya nga kasaulugan sa Pasko o sa pagdawat sa bag-ong tuig. Among ipahibalo kaninyo o among ipadangat kaninyo ang atong pagtimbaya pinaagi sa Merry Christmas and Happy New Year!